Ko si Wilma Villaruel Villarosa, taga Mindanao ko, sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Akong bana taga Balambad sa Subo, pero nagpuyo mi diri sa Bulacau, Talisay. Sukad 1988 hangtod karon. Nagtudlo ko kaniadto sa private school run by Salesian Sisters of Don Bosco. Na-retire ko after 29 years of teaching atong 2017. Naminyo ko 1983. Usa ko ka-ordinaryong Katoliko pero mahadlokon sa Ginoo. Gikan 1983 hangtod 2008, maihap lang ang ako sa akong tudlo nga makasimba ko sa Basilica Minori del Santo Niño. Kay gawas nga layo, gikan amo diri sa Talisay, hasulan kay kog sakay-sakay. Ari na lang ko sa among parokya sa Tabunok kay Dool Raman. Wa ko sukad makatambong ganing Novena Mass ni Senior Santo Niño. Kay sa akong hunahuna, pertindenghanas mga tao, lisod kay ang sakay. Labi na akong trabahoan, niya ko sa tungkop sa Minglanilla. Apan niadtong June 2008, ang dakong pagsuway ni abot sa among pamilya. Ang pagkalunod sa Princess of the Stars tungod sa bagyong Frank. Nakasakay ang duha nako kay suong lalaki. Among eldest o among youngest, 58 o 35 years old. Pulo sila engineers, mechanical o civil. Ang maguwang nako chief engineer sa international nga barko nga ang akong manghod sa Makati, project engineer sa residences at Greenbelt truck. Uban nila ang ilang mga asawa o 5 anyos nga bata sa akong manghod. 5 sila kabuk in town na naapil atong maong pagkalunod sa barko. Pagkahibaw ginamo sa nahitabo, nakahukom dayon mi nga amo sila pangitaon. Nagpakuyog ko sa akong youngest nga anak na babae na nurse kay isog man mo abli o mga cadaver bags. Nagpakuyog ko sa akong pag-umangkon ang anak sa ako maguwang. Una na mong giadto ang Masbate. Ni volunteer og pahuwang si late Captain Jesop Bahinting sa chartered plane kay suod kay siya sa among pamilya ug siya mismo ang nipalupad sa iyang eroplano. Gikan sa Cebu padung mig Masbate, gikan Masbate lupad na sa nuwi padung sa Romblon, gikan sa Romblon balik mig Masbate. Wa jud namo makit-i ang ilang mga pateng lawas. Nakahukom mi nga magpabilin sa Masbate kay moadto pa mi sa laing lugar. Nilupad na nagbalik sa Cebu si Captain Bahinting, unya nitugon na magpatawag la siya kung mapapick up sa Masbate. Pagkaugma, niadto mi sa Burias Island. Nisakay mi pump boat. After 6 hours, niabot mi sa San Pascual. Daghang pateng lawas dito, pero way taga-sulpisyo nga pasahero. Nagrent na po mi og laing pump boat padung sa laing munisipyo sa Burias Island. After 3 hours, niabot mi sa Claveria. Dito daghan kay gipanglubong ng mga biktima. Ang uban gisud naglungon pero dili i-open kay silyado na. Description ra sa patay ang among nabasa. Lisod jud kaayo. Natugmig usa ka gabi sa Claveria. Ikauban namo si Alvin El Chico sa ABS-CBN News kay siya nag-cover dito. Daghan siyang ipakita namong pictures pero wa man dito ang among mga paryente. Pagkaugma, nisakay na po may uglaing bangka padung sa Pasakaw, Camarines Sur kay nako ni daghan sang patay lawas dito. Wa mi magdahong nga layo na kaya mong natuan kay nakalabay na gud mi sa Mayon Volcano. Pag-abot namo sa Pasakaw, nakita namo ang naglutod nga mga lungon. Way makita nga mga naong kay sirado. Frustrated kay mi. Di-decide na lang mi nga mobalik pauli sa Cebu. Pero di mi mobalik sa among agi kay murag mahadlok mi kay layo naman kaayo. Wa in taon mi mga kaligo kay hapit namin 5 ka adlaw nga nagtuyok-tuyok. Human sa Pasakaw, ditong gihatod sa Naga City, sa Camarines Sur. Nisakay mi aeroplano padung sa Manila kay wa may flight direkta sa Cebu. Dayon Manila to Cebu. Pag-abot na mo sa Cebu, diha na ako mga igsuon, lalaki o babae o akong mama. Wa ko pakita sa kaguol ngadto nila kay naamangod akong mama. Nagpalingon-lingon kunuhay ko kay moapil kog hilak, makuyapan unya akong mama. Giingnan na sila nako na muuli ra to ang akong mga igsuon ug ang ilang pamilya. Nagpalutaw-lutaw ra to ron kay expert man to si Mano, ang among eldest sa sea survival. Mora jud ni akong gisulti nila para mabuhi sa dugo. Pero kun ako rang usa sa tago sige jugog hilak. Balik usa na kasima na akong leave tungod sa panghitabo. Pero lisod kay dadon ang akong kaguol. Tago ra gid ko bisan sa akong pagkatug naglisod nako. Nakonsensya magud ko kay ang akong gituyo pagpapauli itong akong manghod diri sa Cebu.
Bisan na pa siya untay trabaho, ako siyang gihangyo nga magpabiding sa atop sa bahay diri sa Balamban. Ni-absent siya sa trabaho tungod sa akong hangyo. Nilabay 3 ka buwan gikan sa panghitabo, wa pagin makit-i ang ilang mga lawas. Gi-murder na pud ang 22 anyos nga anak sa akong maguwang na eldest. Ang suspect first cousin niya sa mother side nga ni-volunteer nga mukuyo niya sa bahay samtang wa pa makit-i ang iyang mama o papa. Anang tuiga, unom ang nawa namo, makabuang ang among sitwasyon. Pag-abot sa buwan sa Enero 2009, niabot sa kunahuna potambong kog novena mass ni Senior Santo Niño. Mao nga ika 4:30 human ko panangit sa among principal, mobiya na ko sa school kay wa na mo koy klase. Aron ko makatambong sa 5:30 PM mass. Grabe kayo kasakay, gikan Tungkop, Pinglanilla, mag-aginod ang mga sakiran, igliko sa Panganiban padung sa USJR, adto na ko munaog, magdagan ko padung sa Basilica aron di ko malig sa 5:30 PM nga mass. Akong giantos, nagpasinguan ko kung mag-uwan. Wa na ko baliha ang tanang pag-antos tungod lang sa akong pagpakitabang ni Senior Santo Niño. Ug mo ni akong gipangayo, pure jud kayo akong intensyon sa akong pag-ampo. Number 1, kung buhi pa ug nga-amnesia lang ang akong mga igsuon, hinautultulan mi asa sila aron amo sila makuha. O kung patay na sila, maunta papahiluna namo sila tanan. Nakumplito na ko ang siyam kaadlaw na novena sa Basilica Minore del Santo Niño. Di paghihapon ko makatuog og tarong. Atong panahon na, buwan sa Pebrero 2008, doon ay special activities ang mga teachers sa among school at himuon sa Manila. Kay Thanksgiving para sa outgoing nga Provincial Superior. Doon ay sinulog dancing, doon ay retreat o doon ay outing kahimuon sa Vigan, Ilocos Sur. Atong February 14, mauna ang among presentation sa sinulog dance. Naka-costume na mi. Sa dihang nanawag akong anak nga na-identify na ang akong mga igsuon o ang ilang mga asawa. Pinagi sa DNA test o ipaklaim na ang pateng lawas sa Cosmopolitan Funeral Homes sa Cebu City. Wa dahin ko katingog. Human ni hagulhol kog hilak o naingon ko di na kumusayaw o sinulog. Di ko mo attend og retreat kay mo balik din ko sa Cebu. Pero ako nahuna-hunaan na ako ra ba ning gipanghayo ni Senior Santo Niño? Kung patay na, hatagan lamig higayon makapahilo na nila. Kini ako na bang gigipangayo atol siyang kapistahan ni Senior Santo Niño. Kung niundang kong hilak, akong giingnan among superior, magsinulog ko para ni Senior kay mao ni akong gipangayo. Og iyang gihatag ang akong gipangayo. Og nitambong sa kong retreat because I needed that retreat. Nitawag ko sa Mindanao sa akong mga igsuon, ako silang gipahibaw nga naa na ang mga patinglawas sa among mga igsuon o ilang mga asawa. Pero ang bata, wa pa ipakuha kay napay test na himuon. Ipaklaim na ang patinglawas sa Cosmo. Sila akong gipaklaim kay dito pa man ko sa Manila. 3 days ang vigil sa Cosmo aron sa makakita ang ilang kahigalaan. After 3 days, nahuman sa among retreat. Niabot ko diri sa Cebu Saturday 7 PM na. Schedule po sa pagda sa mga patinglawas sa kaigsuon o sa ilang asawa. Diretso na lang ko sa pantalan o nikuyog o sakay sa barko. Humana mo sila gipahiluna, pag March 5 na-identify na sab ang lawas sa akong pag-umangkon. Gidasan na mo sa Mindanao. Matod pa sa pari ang bata Anghel. Iyang gisiguro o gipahiluna ang iyang papa o mama, auntie o uncle o siya na nagpauwahi. Dako kayo kong pasalamat ni Senior Santo Niño sa iyang dakong nahimo sa akong kilabuhi. O iya kong gipamata na kinahanglan mo salig ta niya kanunay. Di ta malimot sa pagsangpit niya. Di lang kung magkinahanglan ta, kundi sa tanang oras ato siyang daygon, himayaon o pasalamatan. And let us always keep the faith nga ihatag niya ang atong gipangayo sa iyang pamaagi o sa saktong panahon. From 2009 hangtod karon, di ko malimot pagtambong sa iyang nominaryo ni Senior Santo Niño. Siya ra ang akong gisandigan o gilauman uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria o sa mga santos. Salamat, Senior Santo Niño.